guys, we're going to the farm. Yes, we're going. Farm. Just our nanay. No, do not move. Kaya ma-fall down ka. That's Lolo. Oh, that's Lolo. Dildir is in the front. Ito pag may school, marimari pa magsapon. Kaya mo, bibit-bibit ka mag-vlog. Dildir mo. Hindi ka pasakan guys. Diri ko magtanong sa una guys. Hindi na manano, magtanong, mag-ano. Hold your slipper, Jessa, ha? Hippo? It's a carabao. Yes, it's a carabao. Nahihipit ko tamos. Oh, buwa, kalibre. Ano mga buwat eh? Buwa kayo ma. Eh, kalisod diri. Magpasulod, magbaktas sa lang eh. Magpasulod eh, magbaktas sa lang eh. Pero kayo yan? Dangog mo mo. So guys, nakagamay among dalan guys. Iya pa. Baktas sa lang may doon. Baktas sa may. Makalisod man. Babuyan po na dere guys sa silinan. Kay bawal na mga baboy sa para sa sulod na. Pusta. Kapit namin mabot guys. Yan naman driver. Gabi ka. Palitaw. Jess, how you say hi? Wow, what a nice view. Oh, you see the mountains. Nanimaho nag-iti guys, pasabot doon sa manukan. Nanimaho nag-iti, so doon lagi rin sa manukan. And we're here. Ano manilig? Wala mo sundang mili sa may buwak. Naibutong dire? May sa lobby niya, wala ka tayong gisa. Di ba na imugbo dire? Tiya, paano? Sumang. So guys, we're here right now sa farm sa akong mga kalumunan. And this one is the poultry. Nadiri mga iti guys, gabi kadaghan, mas daghan pa sa itlog. O gabi ka baho. Pero ugma na ta mo sulod diha kay gi-close na. So karon is
He's a girl. Man. Manguha may kalibre kay tomorrow. We're going to the beach! Oh yeah! Manguha may kalibre guys. Kamuting kahoy in Tagalog. O sa dihang nabilin ang unod. Di na maibot. Amin na sa dihang rem! Kining mga dahon sa kalibre guys. Mo ni pang pa-curl sa among hair sa una guys. Yang stick. Kini ha. Mo na yung pang kulot sa unang mga panahon. Sundang lagi rin. Mampi na sundang rin. Sundang dali kaya malugit ang kalibre. So, see that guys. Loy kay unod. Parang ako. Amo nang gataan batangan og. Gata, gata. Sugar and coconut milk. Don, dala sa ako don. Shunag. Shunag dito. Shunag. Shunag sa baw. Napay dito dito. So, nagkakay kalibre. Ayun dito. Because kalibre is life guys. Mo ni pamahaw pa nito panihapon. Tapos ang sudanan po kay dahon sa kamuti. Yung anong kinabuhi sa bukid. Gabi ka cool. Gabi ka healthy. Jessa and Dildil is playing with the doggies. No. Basi nga ko ano ni mo. Lagi unod oh. Nga putol. So good nagkangit-ngit. Tomorrow, we will go back here kay mag-harvest ta sa mga eggs dito. Gani, o masapon. Ayag yung dool anang kanto na kay mo pa ay kuan. Oh, Domingo Sauson. Okay ra kani ako. Gabi ka gana sa view dali guys. Oh. Sako. Don't touch the tail. Yes. You say, guys, please subscribe. Again, please subscribe, guys. Please subscribe, guys. Thanks for watching. Thanks for watching. Louder. Thanks for watching. Watching. You watching. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Putol yan milay. Don't forget. Kado. Bahawaan ng mga gabi yung pagmahal. Kaya gabi kumaulat kasi kumugong. Ada ba pagkikinya diri sa ya. Pero gabi sa lagi. Mot marang. Ada yang duduk. Ako nagiti. So guys, dili pa dating harvest karon. Kaya pa naman og pangitlog. Nag-labor pa ang mga chickens. Unya pa alas 12 maggawas ang ilang mga eggs nga daghan na. So di pa taka. Pwede magdala ni Surigao. Chickens! Gamay-gamay pa siya eggs, guys. Kaya mo pa ipagsugod og utong sa mga mama nga mga chickens. So later, see that guys. Hi, mommy chickens. Eat a lot, chickens, para more eggies. Hi. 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 So, simple rata kaya da rin kinabuhi sa bukid, guys. Grabe ka simple.
Mga pagkaon gabi ka fresh. Pareha ng eggs, guys. Paggawa. So, gamay-gamay na siya. Poultry, mga langga ng mga chickens, mga langging ng mga chickens, more eggy chickens, more eggy. Ah! Dari guys, kay dagan kay daghag egg. Naitanom mga eggplant, tampalaya. So, pagluto, grabe ra kadali. O, diha pa yun ang ilang mga poop. Dito sa pa nilang poop. Kahigon na siya guys. Kay himo nila og abono. So, mo ni siya diri sa bed. Ang pack na to. Og atong i-automatic pag-lock. Masulod ka? Oh. Huwag kailain nga mag-inspection sa ilawom guys. As of now, magkuhan pa sila. Panday. Haman dire ang mga patula pa. O, di araw. So, manghatag patula. Dalhan na to si tatay. Tatay James. Here. Wow. Kini mo kay nay bugs. Bugs. 1 2 Ngita pataglain. 3 Og to si Paridodo nagtrabaho. Papa ni Bernard. Nangita ko og sikwa. Og mao ni ang love nest ni mama og papa diri sa uma guys. Hihi. Ilang love nest. Ilang ano, automatic na portahan. Wala tara dito. Tanawa guys ilang ano green onions, onion leaves. Gabi ka tambok. Diyan sila maglungag. Og na ilang may hideout sa ano Mia. Bikay magkwanta. Kuhaan ko tong upo. Aw. Sikwa. Dalhon ko tong suligaw. Kay humot ka ito. Butang isda. Tinula. Ako na pamahaan din masikwa. Okay, bibisik ko. Buwangan din. Na ko ipakita sa inyo guys. Katong kabatanunan days pa na ako. Mao ni akong kaunon guys. Kini siya nga bulak. Ang iya ilawom is pag muguwang na siya, mo color black, ako siya kaunon. Tamis. Here manghatan sa patula. Pero gamay na magbunga, maluoy ta sa punuan. Ay, dahil ako, dahil oh. 1, guwang na maguro na. Nalata ramang ganing uban no. Guys, nay atong nay bisita na to nga kaming. Maote. Ay, zona ba ko dala. Dile. Nagpandek sila dali guys. Hay guys, si Remy. Mani luto pa ito sa isda. Aw. Bisaya diri guys, gabi ni katamis og sabaw. Masaka pa dego dos baboyan. Klase-klase ra ni diri oh.
Naughty kitten. Gabi ka green og matao. Tuara man dito sa kuan. Aw, ningon ako rim. Mag-video sa akos babuyan. Ito, lamig ito pa o. Pagkadaghang tamisog sa bawder eh. Ito pa o. Yawon ta ka. O, diriray na tubig. Tanaw na ako yung isang babuyan. Nadere po eh. Tilapyahan ni Dongdani. Nakaw, gagmay pa man. Uy, nang nagan man, mahadlok man sa kuha guys. Oh no. Ito pa dito sa pikas. Si sus, kagana diya mag dive. Matusata sa mga piggy. Wow, ang alugbati pagkalami sa tinula. Sidat alugbati guys. Gabi ka mga gwapa. So, manhita diri sa to pa yung mga chickens dito guys. So, nitago kayo siguro ako na ihawon. Hindi man ko kabalo. Abdi ka kumigop sa baw. Para si Mommy Piggy. Kita ka ng butong guys. Kiton das kamubo. Here is. Oy, ka-lonely ni Mommy Piggy. Lonely guys, Mommy Piggy guys. And darang butong. Woo! Gabi ra gyud kadulo. Pero linghod pa. So di pa ta kainom. Saka pa ta diri sa ibabaw. Tambok kay gabi guys. So kang fertilizer gikan sa baboy. Haha. Mga mugbon ra diri glubi. Abot pa sila dito sa ubos. Kapoy na kay mag-tour guys. Ningangan ako ilong. So, hi piggies! There's the very big Mommy Piggy right there. So, ito yung front cam. There's Mommy Piggy. Ingani dapat guys. Bisag mami na, siksi paghapon, kita ka nas kurbada sa lawas ni Mommy Piggy guys. Wow. Ilalim guys, pila ka anak gigawas diya. Gamay naman lang dahil lang. Hi little piggy! Pagka cute sa lubot sa little piggy oh. Gana kitkiton. Gamay na lang ilang babuyan. Basin pregi ni si Kuan. Sana all pregi. Pregi mo sila mga inahan. So tulo ka bok ilang. Tulo ka bok ang Mommy Piggy diri nila guys. Gusto ko makaugmarang na dito sa hanay marang. So mulugsong ta dito kay basig mang harvest sila og egg. Na dito yung mga gabi oh, lami kaya ng gabi gatan. Napagi tubo. Kanang tubo mo na pinaka-favorite na snack sa unang panahon. Katong batanon pa ta guys. Mo na yung mga snack na po, mga tubo, mga bunga sa mga kasagbutan. Kilawon na ko ang kamuti. So ingon ana. Nadihay mga there is the fishy. Di na nato pangitaon kay lisod hanapon. Kini guys.
tambal na panuhot guys, si bagnos niya sa mulawas. Di mo halubon, daghan kay gabon dere. Og dahil yun kay guys. Mapay pagsubang. Joke. Kikapoy na ko. Love nest. Rim mo. Gabi ka presko. Kinabuhi. Dito. Dahil pagtanong pa yung dito guys. Huwag na apoy basakan sa unahan. Presko kay kinabuhi gidari. Wala internet. Oh. Wala internet. Darang ko ano, pinaka team leader sa mga negosyo diri sa Kabukiran.